Daghan gina siya guys, daghan ang kwarta gihimo gyud Ginoo Tinoo. Ang papel naman noon. Eksama niya, mangayo kasi mong classmate, di po katagaan. No, utro pong mga daong animal dako. May lagi tay naa. Lagi guys, tinuod na. Tinuod na. Oh. Guys, welcome na sa Suyaon Ka TV. So ato ang review ron nga kanta guys, rap na sa ni siya guys. Morning kanta ni Architect featuring Kill and Fangs. Ang title ni nga kanta guys, Papel. So unsa kay buti pasabot nila aning lyrics nila guys. So okay, let's start guys. Okay. Idisenyo daan sa kwartahan ng sistema nga tuwang andan. Sila'y kausap sa kasaysayan, gasuwat sa bakakay mo gitungdan. Labaw sila sa balaod, legal ra para nila mangulipon. Kwarta mo'y bagong reliyon, tawar sa'y gahimo sa katalagman. Murag kini guys, ang pasabot nila nga papel siguro kwarta. So far, mao na akong nakuanan sa ilang first stanza. Sige, padayon ta guys. Diskumpiyado ko sa gobyerno, talara ang mutuo nila. Ilan imong nahibawan, peke sama sa politikang demokrasya. Wani mo damha, mapalitra nila. Bisag unsang nasura, sila'y gabuot sa presyo sa merkado. Muubos, banaw masaka, mga monopolista. Mga lagi guys, tinuod yun na siya guys. Ang papel ilang ipasabot diri sa ilang kanta guys, kwarta. So kinsa tong nasura siguro nga daghang kwarta, mao gito siya mao to siya kanang matawag na tong superior ba, nga naso wa gabae. So padayon ta guys. Manipulas, pila ka siglo nga gubat o gubot. Sila mo'y mangilog ug kusog. Tanang lider sa liog kay nahigot. Manika ra sila sa bangko sa mga dakong. Negosyante nga ako, maihaplang gamata deres katikingban nga. Hinaanok gahago, di makuyawan nga na matamakan o maligsan padung sa kinatasan. Imbis sila mo'y mutapan sila nooy ni duot padung sa kawadan. Kung saon man nimo butang ug naa na kasi mo. Lagi guys, tinuod gina siya guys. O kini sa kung mga kwartahan uban guys, wala lang sa diyo pakigod sa mga pobre. So, ambi kay sila may kwartahan, superior na sila, way magbuot nila bisag unsa ilang buhaton, amo na ilang buhaton. Tangina ka, wag mo nga ako pinagdawlalo ko. Ang himong aya, ilang ilusyon sa karon na dimensyon. Nito yung pinaagi sa papel, uli ko panini pero nano pa. Mauna ni karong nalagari sa ato ang kalibutan. Kita na kinupa, kita makalibutan. Nito yung pinaagi sa papel. Mga guys, ang atong kalibutan guys tinuod yun na siya guys. Nga nagtuyok ra gyud sa kwarta. So kinsa tong nasod nga daghag kwarta, syempre daghan to siya kaalyado nga nasod sad nga nag suporta niya kay siya may daghag kwarta. So mo na ipasabot nila ni guys nga kwarta gini, ang papel is kwarta. Wa gabae. Mauna ni karong nalagari sa ato ang kalibutan. Kita na kinupa, kita mo mayroon ka sa talang kadautan. Ketungod ni murakag mayawaan. Para subal mo ni gahong, di na lang tamagahong. Mukong kinsa. Lagi guys, tinuod na. Tinuod na. Ang kwarta na lang guys. Mao na nagigiisip nilang gahom. Sa karon gud nga panahon gud ug kwartahan ka. So daghan kag mahimo. Daghan kag mabali, imbis sakto imong balihon, paliton ra nimo kwarta ug daghan kag kwarta. So sakto gid guys. Toya bunda ni ini mo oy gamhanan. Tuod kinahanglan ni mo aron mabuhi ka. Apan mo ni rason nga nung nadaot ka. Mura kay masudlag paano way manglingkong mga awat manulis ug dayon mo patay. Muli nagko Dim sa gud ta kabasol anang uban nga himog daotan guys tungod sa sa kawadon. Pero watan ni tolerate nga mohimo tag ingon ana. So ato kong subayon guys, ug nganong nakahimo sila gingon ana. Siguro wanay laing opsyon, wanay laing paagi. Kay dili man gud balanse ang kalibutan. Ang kalibutan dili balanse ba. Nay dato, nay pobre. Ang dato sad magpakadato, imbis mohatag untas pobre. Di sila ganahan nang hatag-hatag, ganahan na serbisyuhan pod. So mao na siguro ang uban nga makahimo na lang pug daotan taon para makakuha lang kita ng kwarta nilang gitawag. tulay karon sa atong kalibutan. Sakit ng palandong unapan mo na'y kamatuoran. Halos kitang tanan kay naulipon sa kwarta. Sa
atong kasing-kasing patay ng gugma. Mga sagid guys, tanan yung tao ron na ulipon sa kwarta. Kay maom ko na siya dakog value. Kwartahan ka, na kay kwarta, na kay kapalit, na kay kwarta, na kay kapalit nga kanang imong kapuy-an nga nindot, na kay kwarta makapalit kag pagkaon nga lami. Ug wa kay kwarta, kana naiuban na makahimo gyud dautan. Lahasan na ang mindset pud na nila pud. Imong marugyanan na dunay kantidad, nabayran nagapilas tang imong moralidad. Daghanan ibali sa ilahang mga pagtuo, kaya kwarta kay gihimo na nilang Ginoo. Daghan gina siya guys, daghan ang kwarta gihimo gyud Ginoo tinuod kay bitaw daghan kay nang sulbong ng mga klaseng relihiyon bitaw. Mao sana tinuod man sana kay pilargod ka relihiyon sa una karon man nagsanga-sanga na daghan na kay relihiyon nagtubo ron. Mingon tag mga gagagmayng relihiyon mana ang usasa siguro na ang Ginoo gihimo na lang nila kuan ba. Ang kwarta gihimo na lang Ginoo, ila na lang yung ila nang gipaagi ingon ana ba. Utang ito yung pinaagi sa papel, nauli kong tanini pero ngano ka. Mauna ni karoon na nagari sa ato ang kalibutan. Itanagin mo ba kita ang kalibutan? Ito yung pinaagi sa papel, nauli kong tanini pero ngano ka. Mauna ni karoon na nagari sa ato ang kalibutan. Itanagin mo ba kita ang kalibutan? Ngano sa ka guys ha? Ngano sa ka nga buti mo naon ba ang kwarta? Ang kwarta material ra man na siya. Ngano sa kahasa nga mag-ilog mo gid ang tao anang kwarta? Ngano ding naso din mo produce og daghang kwarta unsa kay bati nga epekto pud ana og ang usa ka nasod magpataka lang pud siya himo og kwarta kay siyempre parehas tuwa kita mo himo sa kugalingon natong kwarta. So ngano kahang mapugngan ang pagpahimo og kwarta unta nga di unta maglisod ang mga tao. So unsa kay tubag ana nganong ang uban nga naso daghag kwarta dato nasa uban nga gamay ra kwarta pobre pero sila naghimo sa kaugalingon nilang kwarta. So unsa kay possible nga buhaton ana nga para mo balanse ang kalibutan? Papel, maunay tumungan nga kanta. Parte na pud na sa mga manuwatay kanta. Usana sa rason nga maabot ta bisag asa. Mausay gamiton kung magluko ta og ganja. Tagaig importansya, ayawin taon pasagdi. Kung wa kay papel, pwede ka pagawson sa klase. Nyakin sa man ang luoy. Kana. So lahi sa third kanila stanza lain na sad ang papel nilang kuan murag divert nila. So ang papel naman noon, ang papel kinahanglan jud na nimo og eskwela ka, di ba? So before ni eskwela ko before elementary throwback. So wala kay papel pagawson jud kas maestra. So nakasuway mi ana boy papel nga ting exam boy mohatag nimo papel pagawson ka kay siyempre, exam man niya. Mangayo kasi mong classmate, di po katagaan. Utro pong mga daong animal dako. May lagi tayo naa. Wa gabae. Kinilahi na sad, gilahi nila. Kinsay way nakatunan. Di ka kapasar kung way papel nga basihan. Nisud sa alim patakan na usab na ang panahon. Kung manggawas ang papel na ay taho nga makahon. Kadaghanan. Mga guys, kini gibalik na sad nila. So ang papel na po diri sa iyahang stanza pod nga giistorya is dibalik na po siya kwarta. Primero eskwela, parte sa eskwela papel nga literal gyud nga suwatan niya. Karon ibalik siya sa kwarta. So karon na lang sus ang tanan mapalit na lang yung kwarta. Hasta ang kinabuhi guys, mapalit na lang yung kwarta. Narbaho sa papel nga gaurong. Ang uban minatarong, ang uban sad minarunong. Buhato ng tanan tuwad takili pinahigda. Para sa papel na lawas nila ibalik. Yatimbangan lang. Naagid na ang trabaho agid. Naagid ang trabaho tungod sa kalisod, pamilyado, tungod sa kalisod, lawas na lang gigipunan sa uban. So di puta nila kabasol po dangang saon man na labi na mga anak. Kung saon man na nila, sagdan nilang anak nila kung may makaon. So mapugos kasi nagbaligya sa ilang kaugalingong lawas, sa kaugalingong unod para naalay ikabuhi sa
kuan sa uban bitaw nasod bitaw legal man ang inanang trabaho oh diri sa tuwa wala lang nag-illegal kay syempre Christian country man dagot more on Roman Catholic ta ba oh so sa ubang nasod guys kanang inanang mga trabaho legal na sa ilaha oh gidawat na sa ilahang katilingban kanang trabaho dili na hugaw. Sige padayon ta guys. Usakin sa ang bagay nga dapigan. Papel ba o papel ni mo ang angay nga Kalibutan nito yung pinaagi sa papel na huling kong kanini pero Ano ka ha? mauna ni karong na naghari sa ato ang kalibutan. Itanagin mo ba kita ang kalibutan nito yung pinaagi sa papel na huling kong kanini pero ano ka ha? Mauna ni karong na naghari sa ato ang kalibutan. Itanagin mo ba kita mahuliwan? So kini guys mao ni siya ang kanta sa gi-titulan nilang papel. Kanta nga title ang papel. Kanta nilang Architect featuring Kill and Funks. So kining papel guys daghan kayo sila gi-divert gipasabot ani unsa nga klase nga papel una kwarta. Syempre ug wa kay kwarta ron guys. Alkansi juga sa kwartahan. Kay og kwartahan god daghan mabuhat. Daghag mapalit. Hasta ang kinabuhi pa mapalit pag kwarta o kwartahan kag nakay kontra pwede ra na siya nimo paliton ibaligya sige naa dayon. So sa second stanza pod naghisgot po siya diri kanang mauna pag eskwela ana gamit king papel wa kay papel wa kay grado syempre unsa may grado wa mo kay papel tanan papel man gibasihan. So gatong paminawon nilang lyrics guys nindot jud guys sa tanan. Wala lang gid nato taga igibig ato ning kantaha pero atong step stanza by stanza ilang lyrics guys sapul jud guys sa tanan sa nahitabo karon. So una ang nasod nga kwartahan syempre superior daghang supporters nga mga gagmayng nasod mao na siya isa na siya. Ikaduha og kwartahan ka tanan halos tanan mapalit nimo mao na siya nya. Ikatulo og kwartahan ka mo eskwela ka bisag hagbungonon ka bayran ra nimo mopasar ka mao na kabati. Kini nga kanta nindot ni siya ato ning ipakatap atong ipakatap ba nga para makadungog tong uban ba nga nindot ni siya lyrics nga kanta which is so far approve ko ani nga kanta guys. Nindot siya ang beat niya nindot sad medyo kuan sad jolly. So hopefully naganahan mo sa tong gi-review nga kanta nga papel gikanta ni Architect featuring Kill and Funks. So ug naganahan mo subscribe lang mo sa tong channel which is Suyaon Ka TV. So salamat guys.